Mga igsoon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Martes, pitsa 28 sa bulan sa Marso sa tuig 2023. O karon aniya na kita sa ikalimang simana sa Kwaresma. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 8, versikulo 21 ngadto sa 30. Unya mingon usab si Jesus kanila, mulakaw ako ug mangita kamo kanako, apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Busang kadagkuan sa mga Hudiyo nag-ingnanay, maghikog baka kini siya nga nag-ingon man nga dili kita makaadto sa iyang adtuan. Si Jesus mitubag, kamu taga dinhi sa yuta apan ako gikan sa langit. Kamu taga dinhi sa kalibutan apan ako dili taga dinhi. Gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala ug mahitabo gayud kini kun dili kamo mutuo nga ako mao. Sila nangutana kaniya, kinsa ka ba di ay? Si Jesus mitubag, ang gitug-an ko na kaninyo sukad pa sa sinugdanan. Daghan akong ikasulti ug ikahukom batok kaninyo. Apan matuod ang gisulti sa nagpadala kanako ug ang ako lamang nadungog gikan kaniya mo isulti ko sa kalibutan. Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod sa Amahan. Busa mingon si Jesus kanila, kun inyo nang iisa ang anak sa tao, mahibaluan ninyo nga ako mao ug unya masayran ninyo nga wala ako magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot kun dili nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa Amahan. Og siya nga nagpadala kanako nag-uban kanako, wala ko niya pasagdi nga mag-inusara, inagbuhat man ako kanunay sa makapahimuot kaniya. Daghan ang mituo kang Jesus uman niya isulti kining mga butanga. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, o Kristo.